Oh no! What is your name? What is your name, Bungo? Oh my god! Welcome to Shop TV, the best. Oh yeah. Hello guys, what's up? Doon natin bagong vlog karon guys. Kung kamo nangita og maayong negosyo or nindot nga negosyo, walay hassle, walay kustos palumos, less maintenance, o walay ikaangay masiluan sa buwan. Kung kining tanan ang imong gipangita, pues tan-awa kini akong bagong nga vlog karon kay para lilim. So ang akong ipasabot mao ang patukod og isonet. Simple siya lang nga negosyo pero swak og makayon gini sa imong mga lugar kung okay ang imong lugar or dagang tao. Labi na doon na kay mga borders o mga bata. Labi na karong summer. So magtapok kita ang mga kabataan nga mahilig sa mga online games. So kining negosyo ha para nimo. Ang unang nimong buhaton, mupalit ka sa mga parts sa computer. Sama sa CPU, monitor, mouse, keyboard, o coin slots nga na-box. O duha ka bangko, mesa, extension wire, LAN cord sa internet. O kung gusto nimo nga daghan ang imong units, so ma-provide ka og router sa internet nga mo distribute sa tagsa ka CPU. So imo lang siyang i-set up, utangan nimo siya og bildo ang monitor para dili kayo mamalmal sa manuwaay. Ug ang imong ibutang sa coin slot universal haron dili ka lisod pangita og sinsilyo para ang manuwaay kung unsa ang ilang sinsilyo nga nakuptan mora sa lang ilang ihagbong. Intahay nakay piso, nakay 5, 10, 20 basta coins lang yan. Coins lang diretso lang mahagbong online. Sa pinagi naman sa imong timer para nimo kung pila nimo i-set, pwede nimo i-set 5 ang piso, 5 minutos or size 6 minutos ang piso. So pwede kining mahagungan og dagbago or daan nga coins. Dawat kini og piso, 5, 10, 20 nga coins. Kamo kung nagduduha mo kung maayo ba ni nga negosyo, pwede ninyo suwayan una og balik duha ka units. Kung labi na ang inyong pwesto nga ibutang dunay daghang tao, daghang bata, mga tambay or labi na karong ting bakasyon, summer. So magkatapok yun na ang mga kabataan nga moduwa og online games sama sa Roblox, Crossfire, GTE o Y8 sa online games. So pwede nimo siyang butangan og speaker kung masabaan ka, pwede nimo butangan og headset ang matag unit aron ang moduwa dunay sounds nga mamino siya sa mga gusto niyang sonata or kanta nga iyang i-request samtang siya nagtuo. So dapat nimo siyang i-maintain pilaging sa paglimpyo matag buntag, dapat sakuha nimo ang unit aron dili bubaga ang abog sud sa CPU, sa mga hardware o sa mga parts niya, sa lamesa o sa bangko. Imo lang siyang i-maintain o labi labaw sa tanan. Kung ikaw gani mo makahabwa og daghang sinsiyo, dapat na kay itagana nga for the voice para ang imong mga suki o maintain o magsigig balik-balik itungod sa imong kamaayo na imong gi-share imong blessings nga imong natigom pinagi sa pagdapot mga gagmay sinsilyo para lang sa matayman ang ilang duwa sa mundo aron ma-maintain mo ang imong mga suki na kabataan. Imo lang silang tagaan og pahalipay aron dili sila makadahon na og dautan sama sa pagpulko. Pero kung universal ang imong gamiton nga coins slot, dili nila mabuhat kay kini pulkog proof. Kung dili ni siya basta-basta matikasan itungod sa universal nga
points that nga ligawas karon nga bag. So alam to, ang imo lang ampingan nga dili mabayrosan ang imong CPU. Kinahanglan nimo siyang butangan og depress nga software. Pasabot nga na kung doon na sila i-solve sa imong virus sa imong CPU, dili kini mulapos kay kung imo siyang i-off or imo i-restart ang CPU, mawala na siya kay tungod sa depress nga apps nga naka-install sa imong. So wala kay angay kabalakan kay imo ring biyaan. Kung mahimo butangan nimo CCTV kung haron makita nimo ang mga panghitabo sa imong veteran. Hindi mo silang masuryahan na ayaw mo panginana o pagduwa mo ang tao itungod sa monitor nga imong makita sa CCTV. So dapat mo or kamao ka mudala sa imong negosyo nga imong sud. Sa akong base sa akong experience kani nga negosyo dili kayo ni cash o maintenance o wala kini angay dili ni angay batay itungod kay hassle pa na kini tungod sa mga nakabutang sa karon sa mga unan ka magbutang og CCTV mas maayo aron mas kita nimo ang dagan sulod sa imong veteran. So maoran to kung doon ka mo interesado ka mo magtukod og ngani nga negosyo ayaw mo kahadlok dapat mo search mo daan una kamo mosulod sa maong negosyo bali inyo sang swituhon daan kung unsay pamaagi kung unsay angay buhaton in kaso maaberya ang imong gisulad nga negosyo. Dapat to na kay kaalam haron malikayan ang mga aberya nga imong itukod sa imong umaabot nga negosyo. So kini nga negosyo sa kini sa mga maayo nga negosyo sa doon na lang kay kapital nga pangsugod haron dili ka maglisod maayo ang imong pwesto nga kabutangan nga dunay daghang tao o labi na mga bata mo mahilig sa mga online games. So may natunta ako nga nakasabot kamo sa tanan nga akong ipangyayo diri ug masuldan na ninyo sa labing dali nga panahon ang inyong negosyo aron dili ka mo maglisod sa pagtigom o paglambo sa inyong kwarta nga inyong gitapigan o ginaampingan para makabot ang inyong mga pangandoy pinaagi sa maong negosyo nga simpler kaayo. So ginat mo tanan nga masabtan ninyo ang tanan o doon na mo nakuhaan nga pamaagi or iyon sa pagtukod sa maong negosyo. So dili lang mo kutob maghinat ko nga mulambo mo sa inyong gipili nga negosyo o malahote pa ang inyong budget haron sa pag-abot sa inyong mga pangandoy pinaagi sa pagsugdod sa maong negosyo. Kay dili ninyo sugdan o dili ninyo tagaan og importansya o kaalam haron makatukod kamo sa maong negosyo. So dili ako kutob ayaw mo paglangan sugdan na ninyo ang inyong mga pangandoy haron mag-abot na ninyo ang inyong mga dream or pangandoy sa kinabuhi pinaagi sa pagtukod o negosyo. Dili kani mo lambo kung dili nimo sugdan. So unsa pa inyong giwat sugdi na ninyo ang tanan aron kitang tanan mo lambo mo daghan ang atong kwarta tungod sa atong pagpaningkamot sa maong negosyo nga atong gipili nga kasing-kasing atong gipili malipay kita nga ato kining itukod og sugdan sa labing dali nga panahon aron mulambo na atong negosyo na atong gipili. So nilang kutob, salamat sa inyong pagpaminaw ug pagtan-aw sa maong nga video. Kung muna gani ads nga mugawas ayaw lang niya inyo i-skip kay mao na nga among gasolina ang kini makasagap pa sa pag-vlog. Hanggang sa muli, paalam, sige bye. Thanks for watching.